ambisyong manakop, rebelyon, ug pagmasaker sa 20,000 ka mga insik sa Manila. Kini ang istorya sa Sangli Revolt ni Antong 1603. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong 1603, tulo ka opisyalis nga insek nga nagrepresentar sa Imperyong China ang miabot sa Manila uban ang daghang mga barko. O giingnan nila ang gobernador general sa Pilipinas nga gipangita nila ang bungtod nga puno sa bulawan nga naa sa Cavite. Nagduda dayon ang mga gadsila sa pulong sa mga niabot nga mga insek. Duda nila adunay planong sakupon sa mga insek ang Manila. Ilabi na nga niadtong panahon na mas daghan ang mga insek nga nanimuyo sa Maynila kaysa sa mga katsila. O gikahadlukan nila nga ang mga insek nga namuyo sa Manila kay magipagkunsabo sa mga sundao sa Imperyong China para sa kupon ang Pilipinas. Maong nag-andam dayon ang mga katsila o gipaliko ng mga fortifikasyon sa Intramuros ug nag-andam punog daghang pagkaon sa sulod niini. Samtang ang mga insek nga naa sa Manila kay gikuyawan pod sa mga lihok sa mga katsila. Ang leader sa mga insek nga si Juan Bautista de Vera usa ka adunahan og katolikong insek nga girespeto sa mga katsila ug gikahadlukan sa iyang mga kapwa insek sa Manila. Nagipaghalubilo dayon kini sa mga katsila para maniid sa mga panghitabo ug iyang gipakita sa mga katsila nga dili siya kontra nila. O giyaha dayong gipaihap kung pila sila ka buok insek sa Manila. Na-shock siya sa dihang nahibawan niya nga mas daghan gyud ay ang mga insek sa Manila kaysa sa mga katsila. Maong nagpabuhab dayon siya fortifikasyon sa usa ka sekretong lugar sulod sa Tondo. Og nagpundo dayon ang mga insek og daghang bugas, probisyon ug mga armas ug didto na pod sila magsugod og tapok-tapok. Dito na po nila giplano ang ilang pagrebelde sa mga katsila sa adlaw sa St. Andrew's Day. Pero nahibaw-an nilang nakahibaw na mga katsila sa ilang sekretong fortifikasyon nga naa sulod sa Tondo. Maong nagdesisyon dayon ng mga insek nga sugdan na nila ang ilang pagrebelde kontra sa mga katsila. Sabado, October 4, 1603, alas 11 sa gabi, nagsugod pag-atake ang mga insek sa Parian nga duol sa Intramuros o gipanguluhan ni Juan Untay, usa ka katolikong insek sa Manila, o gibarikada sa mga insek ang Parian para dili sila masulod. Samtang sa Pica side sa Pasig River, hapit mo 2,000 ka mga insek ang miatake sa mga katsila. Niadtong orasa naasulod sa Intramuros si Juan Bautista kauban ng gobernador general. Pero gidudahan sa mga katsila si Bautista tungod usa kini ka insek. Maong gimando ang pag-aresto kang Bautista. Samtang ang mga insek sa Pica side sa Pasig River nagsugod nagpanggubot sa tibok lugar. Isunog nila mga payag sa mga Indio o mga natibong Tagalog. Hugi pamatay ang mga kababayan anong mga bata nga ilahang masugatan. Human mo diretso sila sa Quiapo o gisunog ang mga balay sa lugar. Ipaibaw po dayon si Gobernador General nga si Pedro Bravo de Acuña, si Don Luis Dasmariñas, ang daang Gobernador General sa panghitabo nga naa nagpuyo sa Binondo o gipadalhan og mga sundahong katsila para sa iyang proteksyon. Sa misunod nga adlaw napunan pa mga sundao ni Don Luis sa Binondo ug miatake sila dayon sa Tondo kung asa nagkuta ang mga rebelding insek sa ilahang fortifikasyon. Pero mituyukan sila sa mga insek ug di na makaatras tungod sa kadaghan sa kontra na patay si Don Luis ug gimasaker sa mga insek sa Tondo ang usa ka gatos ka mga sundaong katsila. Pagkahuman nagdesisyon ng mga insek nga mobalik sa Parian para pag-usahon ng ilang puwersa ng mga insek nga naapod sulod sa Parian kung para atakihon ng Intramuros.
tungod kay sumpay raman ang parian og Intramuros. Pero nagsugod na po sa pag-atake ang mga Espanyol sa mga insek o gisunog po nila ang parian. Maong napugos sa pag-atras sa mga insek sa usa ka kapiliyang gama sa bato ang Nuestra Señora de la Candelaria. Ug dito na sila gitagsa-tagsa sa mga Espanyol ug daghan sa mga insek ang napatay. Hangtod nga niatras na gyud mga insek sa lugar. Natunga ang ilang pwersa sa duha ka grupo nga miatras o gisunog ang tanan nilang maagian na nagresulta sa dako kaayong kadaot sa kanila. Kinaugmaan giatake ang mga insek sa ilang kuta ni Don Luis Velasco kauban ng daghan kaayong mga katsila ug nakapatay sila 300 ka mga insek. Niadtong adlaw napatay pod si Don Velasco kauban ng duha ka Fransiskanong pare. Misulod dayon ang mga insek sa ilang ligon nga fortifikasyon nga gipanganlan nilang San Pablo de los Montes. Maong gipadala sa mga katsila si Kapitan Sargento Mayor Cristobal de Axcueta ug usa ka gatos ka mga sundawong katsila ug mga Hapon nga nanimuyo sa Dilaw or Paco sa panahon karon ug pila ka libong nitibong Pilipino para moatake sa mga insek. Unang miatake ang mga Hapon pero wala kini epekto, pero nagpadayon ang gubat. Sa dihang niatake na mga manggubat nga bintados nga sasapa sa Pasig niagi, didto na nagsugod paghugno ang depensa sa mga insek. Mingatake na po ng mga nitibong Tagalog nga gikan sa Laguna ang pinakadaghan sa mga tanang mga nitibong Pilipino nga niapil sa away. Hangtod na sud na sa mga Pilipino ang kuta sa mga insek. O dito nagimasaker sa mga Pilipino ang mga insek. 20,000 ka mga insek hasta mga bata, babae o mga tiguang ang gipatay sa mga Pilipino. Ang mga nahabilin miatras palayo sa Manila paingon sa San Pablo, Batangas. October 20 sa parehong tuig nagpadala ang mga Espanyol og sobra sa 1,000 ka mga nitibong Pilipino nga gikan sa Pampanga o pila ka libo po naggikan sa Laguna ug Bulacan kauban ng mga Hapon para tapuso na mga insek nga miikyas sa San Pablo, Batangas. Ug way lisang kining gipildi nila ang mga nabiling rebelde nga insek o gihimong ulipon sa mga nitibo ang ubang insek nga nadakpan. Wa mo lampo sa mga insek sa ilang rebelyon o planong pagsakop sa Pilipinas. Kung sukat ni Anto, wa na gyud sila pa magrebelde. Diri na lang kutob o ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abisad TV para sa mga mosunod nga video. Daghang salamat sa pagtanaw.